Daghang salamat, Tar Mirakasi. O nga ani sa kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga bisdak ug maayong adlaw Pinoy? Apakabar? Ang atong hisgutan karon mao ang report sa mineral calcium. Ang calcium mao gyud kinahanglanon para sa pagmugna ug bukog ug sa atong mga ngipon. Og importante usab sa pagmintinar sa yano nga pitik sa atong kasing-kasing ug ingon mausab sa paghatod sa mga nerve impulses. Ang calcium gikinahanglan usab sa pagpatubo sa atong kaunuran aron kita makusgan ug ingon mausab sa pagbatok sa kalambre o pamanhod sa kalawasan. Ang calcium gikinahanglan usab sa pagpatigpok sa dugo o blood clotting ug ingon usab sa pagbatok sa cancer sa dakong tinai. Ang calcium makapaus-us usab sa blood pressure ug ingon usab nga mobatok sa osteoporosis. Ang calcium mohatag og energy ug mutabang usab sa protina sa pag-umol sa RNA ug DNA. Ang calcium miapil usab kini sa pag-activate sa ubang enzymes. Ang lipase apil na niini. Apan ang calcium nagkinahanglan usab og alalay nga amino acid, lysine, aron nga maabsorb o masuyot para sa kinahanglanon sa atong kalawasan. Ang calcium moprotekta usab sa sakit sa ngipon sama sa pagbatok sa absorption sa usa ka toxic metal nga lead o tingga. Kay kung ang calcium kuwangan gani sa atong lawas, ang tingga o lead madaling maabsorb sa atong lawas ug makamugna kini ug mga cavities sa ngipon. Unsa may mga timailhan kung kuwangan ka og calcium? Una gid ini, muscle cramps o pamanhod sa kaunuran. Ikaduha, nervousness. Ikatulo, heart palpitation. Magkuba-kuba ang imong dughan. Ikaupat, brittle nails. Madaot yun ang imong mga kuko. Ikalima, eczema. Ikaunom, hypertension. Mutaas imong blood pressure. Ikapito, sakit sa luta-lutahan. Ikawalo, mutaas ang cholesterol levels. Ikasiyam, rheumatoid arthritis. Ikanapo, tooth decay. O ika-11, insomnia, rickets, o pamanod sa bukton o sa batiis. Kining calcium mas epektibo kung tumaron sa ginagmay-gagmay o inanay nga dosage sa tibok adlaw o sa dayong katulog sa gabi. Makapatulog usab kini kung tumaron sa gabi. Dili ka na magkinahalan og sleeping pills kung maanad na ang imong lawas sa calcium kada gabi. Aron sa mahibaluan sa tanan nga ang calcium dili kayo epektibo kung tumaron sa single mega dose sa ato pa dako nga dosage nga kausaw nimong tumar dili gyud maayo busa. Imo ka nang bahin-bahinon sa usa ka adlaw. Usa sa buntag, usa sa hapon, usa sa gabi dahil katulog. Ug di gani, usa sa buntag, usa sa gabi. Basta ayaw gyud himo ang mega dose nga usa ka single dose nga dako kang dosage. Sa mga female athletes o sa mga babae nga nagmenopause na, nagkinahanglan yun og daghang calcium. Tungod kay niubos ng ilang estrogen. Kay kining estrogen, mo protekta sa atong skeletal system, pinaagi sa pagpapundo sa calcium sa atong kabukugan. Aron usab, mo pundo ang calcium sa kabukugan, ang atong bukog maugid ni giisip nga bangko sa calcium. Pananglitan kung kuwangan gani ang pagkaon og calcium, ang atong lawas mo withdraw og calcium sa atong bukog. Pareha ba og nag-withdraw kag kwarta dito sa bangko? Kaya aron nga magamit usab sa laing parte sa atong lawas. Kung mapasagdan kini nga proseso, mahinay-hinay usab kahilis ang calcium sa atong bukog, hangtod nga mogabok dayon ang atong bukog ug dali na lang kaayong mabali o ma-fracture. Nagkasakit naman ta og osteoporosis. Gabok naman. Muna atong gitawag osteoporosis. Karon ra ba nga year up to 2010, 10 years kini ha, a decade for osteoporosis, busa sigitang fight og osteoporosis kadaghanan sa laing country. Ilag yung batukan ang osteoporosis karon. Kung naka-osteoporosis,
matumba lang gani gamay, mabali dayon. Ilabi na gyud dinhi sa may batang, kamot ug sa buko-buko. Busa ang tambag yun nga dili kita madakinas sa may hagdan o sa banyo. Busa magbantay gyud sa atong linaktan nga dili matumba. Kay gabok naman, magbantay gyud ta. Pagkanindot sa ato karong health guide. O karon ang balaanong kasulatan magagikan sa libro nga Buhat chapter 3 verse 16 nga nag-ingon, ug ang gahom sa ngalan Jesus na among gituuhan mao'y nakaayon ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus mao'y nakaayon kaniya suma sa inyong nakita. Pagkanindot kusa naagi Ginoo nga nagtan-aw kanunay kanato atong pasalamatan. O kini inyo higala si Dr. Warfi Tupas ing grasya mao ginud ang pankanunay gumingon. Ang lawas gani mapasagaron magidakong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Mayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mapasagar buhong Bisaya sa tibuok kalibutan. Tarmera kasi apakabar.